kanta. So, nanapog ko yung bagong nabuhat nga kanta. So, kining kanta ha, para sa mga nagarenta, condo, apartment, boarding house, pero particularly sa mga nagadorm, ka mga college. So, ang title ani, Pangrinta. Yo, syudad Muskwila, gikag probinsya, mag-dorm na lang daw kumatod pa ni magpapago. Excited na ko nga mag-ino sa deno, kalisod ba ning kinabuhi asa dihang lalay di mo grabe ka strikta, mga atik walay plansya kay dungag sa rinta, kwartong tupat pa sa kalsada, tricycle sa baa, nintag na ko kaputol, swanin ko sa ang padala, magbaluto, pero lista, promisory, sunod bulan sa karinderya, pero bulan na, nasa doang wapay bayad, caretaker, makita ligayan sa doon. Sa koog Cebuana, magpadalag kwarta si mama. Oh yeah, pangrinta, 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 mangubra, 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 atay di na mahang yung tag-iya. Matog niya ko anik kalsada, naprindag ahat among baka sa Cebuana padala. Hey! Pero, tama din, pinunduman lang ako sa tanang mga taga Digos City or nagapangita og dorm sa Digos City. Kaiser's Royal Dorm! Yes! It's clean, affordable, and safe. Renta mo nito. Ako mama mo to bagana pag mag-inquire mo. Harap na ko balik. Kulang ang budget pang aircon nung ibog kaayo. Agwantag electric panlibog sinun inig ka utusanin na balik-balik kung kay mahal. Sige pa laundry hasta break bali-balihon ka kung side upasay. One ang panuway nga roommate, magsigig dalag, uyab dito magbibig, grabe na kalip, kaboard di pag-inom pasagig, may gitara pagbibig, o ba na friends makabiset, hey! Oh! Maabtan budget ka o curfew, mang hangyon dalag, amigo ba'y tulong sa kusain, makapal pag-responsable, study, unang usang party, pretty, unang usang iyo, sila di sa unang FP. Serious. Ato sa koog Cebuana, magpadalag kwarta si mama. Pangrinta, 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 pangubra, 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 atay di na mahang yung tag-iya. Matug na ko aning kalsada, naprindag ahat among baka sa Cebuana padala. Hey! Sa kuog Cebuana, magpadalag kwarta si mama. Oh yeah, pangrinta, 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 mangubra, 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 atay di na mahang yung tag-iya. Matug niya ko aning kalsada,